Sa dalan nga among giagian padulong sa target area kung diin kami magcamping na usab, aduna kami nakita nga mga tangulog ug aduna usab kami nakita nga mga sidling sa pugahan. Pila ka ni kalibo ni. Tuwa pa sa babaw. Ang mga tangulog among gikuha ug sa pag-abot namo sa sangi alas 11:30 na. Maong nakadesisyon kami nga diri na lang usa magdungag og paniudto. Pag human ni Bonsrosil og dungag amo na dayong giluto ang tangulog ug gisagulan namo kini og sardinas. Giabrihan ni Bonsrosil ang sardinas gamit ang kutsara. Ang tangulog among gisagulan og sardinas ug bihon. Kay nagdala man kami og bihon ug sardinas aron pandepinsa kung asa kami maabti og paniudto aduna kami dayoy masud-an. Ang nagtimpla sa bihon ug sardinas nga gisigulan og tangulog mao si Bonsrini pagkalami kayo sa iyang timplada. Ang tangulog usa ka organic nga pagkaon kung diin mopilit kini sa mga gabok nga kahoy. Pag human na mo og paniudto ni padayon na kami paglakaw padulong sa target area kung diin kami magcamping. Ug nakaabot kami diri alas 2:30 ug nagtao dayon kami og trapal. Patag ang area nga among napili apan daghan kaayo og hamantik. Si Bonsrosil nagnisaw-ngisaw na kay gipamaak naman sa mga hamantik. Samtang nagtaod kami sa trapal si Bonsrini usab nangahoy. Medyo ngit-ngit ang palibot kay niining panahona nagkisdom ang langit. Pag human ni Bonsrini og pangahoy nitabang na usab siya og hikot sa trapal. Nigamit siya dinhi og gamay nga uway nga gitawag namo og arurog. Dinhi niining maong area daghan kaayo og arurog. Nagtulda kami mga 20 kadupa gikan sa baybay sa sapa aron depensa kung mubaha. Kung mukusog ang ulan unya mubaha dili na kami mobalhin og dili na kami madisturbo. Sa among pagpadayon sa pagtaod sa trapal nakakita kami diri og mga sidling sa segundang klase nga lapnisan. Lapnisan oh. Pag humana mo og taod sa trapal niadto dayon kami sa sapa aron mamana og among isud-an og panihapon. Apan sa wala damhan nakakita kami diri og mga itlog sa ibid. Adunay duha ka pundok sa itlog sa ibid nga among nakita kining mga dagko og kini usab nga gagmay. Kining mga dagko hapit na ni siya mapusa og kining mga gagmay sa among tansa bag-o pa kini giitlog. Adunay unom ka dagkong itlog ug aduna usab unom ka gagmay nga itlog. Ang unom ka dagkong itlog usa niini ang bugok ug ang 5 mga himsog nga itlog. Ug ang unom ka gagmay mga itlog puro mga himsog nga mga itlog. Among gibalik paglubong ang mga itlog ug gilain namo ang mga dagko ug gilain usab namo ang mga gagmay. Ang usa ka bugok nga itlog wala na namo giapil og tabon aron nga dili na kini makadaot sa mga himsog nga mga itlog. Nakita namo kining maong mga itlog pinaagi sa tunob sa inahan ug sa agi sa ikog nga nilakra sa balas nga murag naguyod og lukay. Sa among tansa daghan gayud ang mga ibid diring dapita kay sa among pagpadulong pa lang diri sa wala pa namo nakita kining maong mga itlog. Aduna na kami mga nakita nga mga gagmay nga mga ibid. Nagpadayon kami sa pagpangita sa pagpamasin nga aduna pa kami makita nga itlog sa ibid. Ug sa wala na kami makita ni padayon na kami sa among tumong nga mao ang pagpangisda aron aduna kami masud-an og panihapon. Sa among pagpadayon naabot kami dinhi sa dagkong mga bato tungod niining halos usa ka bukid nga nalaka. Ang atba nga bukid nalaka usab mao nga nagtapok kining mga dagkong bato dinhi sa sapa. Tungod sa kanindot higdaan sa mga bato nagkasabot kami nga diri lang usa kami magtambay hangtod nga mungitngit. Paglabay sa duha ka oras ningit-ngit na og nagsugod na kami og pamana. Sa among pagpadayon sa pagpamana nakaabot kami diri sa busay kung diin dagkong mga uwang ang among nakuha. Ang mga kasway sa mga uwang dinhi mura na og kasway sa bakho. Nagpadayon kami sa pagpamana og daghan kami nakuha nga mga uwang. Nakatira si Bonsrosil og kasili nga sama kadako og salmonan apan nakabitas kini. Sa nakita namo nga igo-igo na ang among nakuha para pangsud-an og panihapon niuli na kami sa among tulda. Nakauli kami sa among tulda alas 8:30 sa gabi ina og giluto dayon namo ang among nakuha og nanihapon kami. Pag humana mo og panihapon nangatulog na dayon kami ug swerte kami diring dapita kay walay lamok. Maayo kayo ang among pagtulog kay walay disturbo. Og sa pagkabuntag pag humana mo og pamahaw ni balik dayon kami didto sa busay kung diin nakatira si Bonsrosil og kasili nga nakabitas. Pag abot namo sa busay nagdungag dayon ko samtang sila namana og nakakuha sila og gabot nga dako. Kasagaran ang kolor sa himbis sa gabot yelo apan kini siya itom. Ila dayong gitan-aw ang bangag sa kasili kung diin nila natirahan apan wala na nila kini nakita. Nagpadayon na lang sila og pamana og gabot og mga uwang aron duna kami masud-an og paniudto. Pag humana mo og paniudto gibalikan na pud nila og tan-aw ang kasili apan wala na gyud nila nakita. Niadto na siguro to sa ubos og nangita na og laing paga. Bisan unsaon nila og tan-aw apan wala na man gyud nila nakita maong nagkasabot kami nga maligo na lang. Sa diha nga si Bonsrini na ang muambak aduna pay antipara sa iyang agtang. Nawala.
Apan sa iyang pagtugdang sa tubig nawala na ang antipara. Ang isa pagkanahog. Gihatag ni Boss Russell ang iyang antipara ngadto kang Boss Rene aron pangitaon ni Boss Rene ang iyang antipara nga natanggal. Spot tepod. Spot niya hawis ba? Paglabay sa pipila ka segundo nakita ra ni Boss Rene ang iyang antipara. Ilawa mo gusto magkawakan mo maghapon. Sino mo po man kung dili ka? Ako tuloy. Ako ba? Ando? Paghuman na mo og ligo-ligo nagpadayon pa kami og pamana hangtod sa gabii ug nakakuha kami og kasili. Luoy. Naaptang. Pana daw ben ni kuan. Ang sima niya masangit sa bato da. Oo. Naman ko'y bato nakaipit. Namuwap pa akong kamapagpira na ako na. Pag nakakuha na kami og kasili ni uli na dayon kami aron lutuon namo ang among nakuha aron manihapon kami. Og dinhi namo nakita nga ang kasili nga among nakuha grabe kayo katambok, nagmantika ang among sabaw. Lami kayo ang higop-higop namo sa sabaw nga nagmantika ug nawala gayud ang katugnaw nga among gibati. Tambok kayo ang kasili nga among nakuha ug lami kaayo ang uwang kay mga dagko ug ingon man usab ang mga paitan mga dagko usab. Pinarisan sa kanon nga mais. Paghumana mo og pangaon si Boy Sandig naghayad-hayad na sa iyang duyan kay nakatukob naman ang halo. Mao kini ang kasaysayan sa among pagcamping na usab karon nga semana. Daghang salamat sa iyong paglantaw ug kita-kita na pod kita sa sunod nga mga video. Wala pod. Huwag dayon.